Ilum, sila nahikalimtan sa mga namunuan. Pagkadaghan sa lahing mata, nga nangan. Ug naumol ang damgo sa kabag-uhan. Milipang ang kahimatngon nga sila kinahanglan maghiusa. Mubarog og mutingog aron isinggit ang kalambuan. Ang kalambuan. Ang kalambuan. Unsay imong nakita? Tingog sa iligan. Tingog sa iligan. Uban ni Attorney Verb Kimco ang tingog sa iligan. Mohari ang dautan kung dili mo tingog ang katauhan. Tingog sa iligan. Tingog sa iligan. Isang araw ako'y nadalaw sa bahay ng bakan. Labing limang mag-anak ang duwi nagsiksikan. Nagtitiis sa munting barong-barong nasira-sira. Habang doon sa isang mansyon, halos walang nakatira. Sa init ng tablat karton, sila duwi nakakulong. Sa lilim ng herong kalawang at mga sirang gulong. Pinagtagtitagting basura, pinatungan ang bato. Hindi ko maintindihan bakit ang tawag sa ganito ay bahay. Sinulat ko ang nakita ng aking mga mata. Ang kanilang kalagayan ginawan ko ng kanta. Iginuhit at isinalarawang ng maramdaman. At singangguni ko sa mga taong marami ang alam. Isang bantog na senador ang unang nilapitan ko. At dalughasang profesor ng malaking kolehiyo. At ang pinagpala sa mundo, ang dyaryo at ang pulpito. Lahat sila'y nagkasundo. Mayroon po, mayroon po, mga pinalangga na po ng mga tigpaminaw. Sa makausa pa, tingog sa iligan. Tingog, iligan. Dito yun, sa studio, sa Armin Ligan, third floor sa Mihia Building, kauban ni Engineer Felix Talasan, ang technical chief. Uban sa mga pag-abang ni Engineer Judy Binhok. Judy Ito man for Magallanes sa transmitter. Kami mo hatid kanina. Sa laing hugna, sa pagsibaw, sa tingog sa iligan. Ang atong opening song, Karong Utuha. Gary Granada, sa iyang makahulugan kayong awit. Bahay. The right to shelter. Katungod sa pamalay. Right to shelter is a basic human right identified by no less than the United Nations. Sa daghan nga mga covenant sa mga tratado nga gisudlan sa atong nasod ug sa ubang kanasuran, gimbut-an ug gihigot ang kaugalingon sa gobyerno nga walay banay nga magpuyo sa kalsada. Walay banay nga magpuyo sa yuta nga dili iya ug basta na lang papahawaon. That is the essence of the right to shelter, katungod sa pamalay. Muling daghan itong mga balaod on housing, urban poor and social housing. Natay Urban Development and Housing Act of 1992. Naapod tayo mga circulars o mga balaod nga nag mando sa kagabhanan nga ating manuna nga ating mga informal settlers. Kailan kayo na sila mga kaisunan? Labing daghan kayo sa ating mga kaisunan. Tanaw lang mo sa Manila, sa nagkalain-lain ng mga syudad. Dari sa iligan mismo, thousands are living boatship huts in areas nga dili ila. Either
lahi ang tag-iya, pabot lang buka na dali ra kaing gipag-abo. Wow. Bisan pa man, naanay mga saktong mga trabaho apan hinsog ang pag-angkon o palimalay. Mauning, ilabuhan ka sa grado kining maong katungod sa palimalay nga nagabuot nga walay sa bisan kinsang tao basa sa balaod na papahuaon siyang panilamalay hangtod nga maandam ang relokasyon. This is the essence of the right to housing. Dapat walay balay nga pagagungkod. Walay tao nga basta nalang abugon sa iyang panimalay sa maglampinig o lagi doon manalampinig yung naliguan manabuhog wa sa balay ni palampuglaing katugdunan. We are human beings. Morning atong seryo pa rin atong ipahinugod kanila labi na nga kagayapon usa sa atong mga higala atong mga ibati na ito nga mga suon suon na ito mga kadugo na rin ato part for the last 7 years ako na silang mga suon. Sa kapurok-purok na basigon o barangay mahawahay. No? Ipapahawa na pinaagi sa order sa hukman at pero medyo ang proseso alaganin eh. Nagpasalamat na lang kita for the intervention yesterday ni Kapitan Ray Ubat. Salamat kay Kap Ray. Salamat usab kayo sa Housing and Resettlement Office nga wala mahinayon ang demolisyon nga giyot katakda. Nagto sa 26 kini ka mga balay. Sa pulot madasigin but I'm happy or happy nga gitugutan pasalamatan po nato ang plaintiff no? To their credit nga gitugutan po ang United Muslim Association nga tag-ias maong yuta but anyway ang problema gitugutan nga wa na demolisyon doon na nai giyasaan nga relokasyon pero medyo wala pa wa pa ma-identify pero may commit na ang gobyerno because under the law it is the local government unit who is supposed to give relocation to these people? Labi na ning covered sa mga court decisions. Kumusta man? Ugot sa may nangitabo. Kumusta man ka ang ato mga kaigsuunan niya? Atong tawagan, Purok Madasigo. Kagahapon to. Kagahapon in town. Dito kami umanta nila. No? Sa yuta, huwag kita katulog the other night. Kay kita mismo nga, abogado na kurat sa maong decision, order. We could have presented that legally, pero mas gusto kung mas daghan ang mingon na mas maayo ang win-win situation. And it's that was good, no? Wala na mga kabuhutun pa o bien mga masakitan pa. Tawagan ko na kumusta man sila karon diha sa Purok Madasigon. Si Mr. Orly Uday ang ilang Purok President. By the way, hulata din niyo kaigsuunan. Unsay aksyon nga gihimo sa guni ang panglunsod kagahapon niadtong Vito nga gihimo ni Mayor Celso Regencia sa 49.5 milyones nga kwarta nga ilalang pagagastuhon alang sa ilang kaugalingon Fort Marel. Tungkauban karon si Mr. Orly Uday. Mayong udto niyo diha ng Orly. Ah, mayong udto. Kumusta man mo diha ng Orly ato mga amigo diha? Kumusta man? Medyo naibos kamay atong mga amigo din eh. Gumikan sa ining kalit lang na ibuhat sa Muslim Association na pagdimulay sa dalay proper nga pamagi. Wala akong kung sa among una-una walay nasubay nga isakto nga proseso sa atong korte. Gani, nauntay proseso ang matod pa sa mga kaubanan nato diri nga wala di saktong proseso alis unta atong West gimukirma sa special order of demolition. Yes. Anyway, wala man po demolition yung nadayon kagahapon. Wala yung forced demolition, di ba? Oh, wala yung court demolition pero nag voluntaryo. Hall of Justice sa kaubanan sa Silipo nga po yung mga nag-supervise sila. So, wala sila magdemolish. Oh, dunay pagsinabtanay. Anyway, dunay pagsinabtanay tali sa Muslim Association o tali sa inyong Neighborhood Association New Orleans, di ba? O gihapon, pasalamat gunay ta ni Kapitan Ray Ubats sa Housing and Resettlement Office kay at least na is out ang tension kagahapon o wala na mahinayon ang forced eviction or demolition. Wa na gyud mahinayon. Apan ang akong pangutana ron nung Orle, human diha kung voluntaryo na kay mong muhawa diha asa man andam na bagyod ang gisaad man to kagahapon nga relo gisaad na magini nga relocation di ba?
sa may Matabuan. Oh, may history sa atong head sa Udugapon. Ikamulo pa nila inventory ko sa napit ang mga bakante nga relocation. Samtang wala pa to mapalit nila tong yang giingon nga dito napit sa may Tipanoy Murag Mirador man siguro barangay Mirador at Tipanoy. Relocation area pala para sa mga Sendong survivors. Sa mga Sendong survivor. Oh. So dako man kini mo but pasabot ipa-appeal, appeal mo dito. Ali. So kumusta murag bispiras man ron diha nung Orle, bispiras man magkapamispiras pa ba ta diha? Bisan pa man medyo dili kayo 100% nga kwanyet kining mga palipayon dari naging hawi karon garon imbitado po nato tong mga kwan naging hawi atong kaubanan din si Mrs. Labida si Paneng naging hawi siyang lima kabukbaboy kwan sa Ginoo nga among pagpuyon din murag grasya ba nga nakadugay-dugay pamigpuyon yes matod sa iya nga iskot nga basig mao na ni katapusan. Thanksgiving gyapon, Thanksgiving og murag despedida sa area, di ba? Sige. So nung uli, naa man kita diha kani adto pa man tang nagkauban o labi na ning inyong suliran. Laumi sulti na ni minaw man diha tanan pagkakaron kay nagmeeting ta murag gamay ra nakatambong ba no? Sulti lang sa ila nga. Minaw ba mo gi-excise ron diha no, di ba? So tungkol sa ilang nga, naata kanunay. Di natubiyaan, labi na niining issue sa pagyaluo na usab nato nga tumano na ang ilang obligasyon nga mo-relocate sa local government unit. Mao gina among pangandoy ato ni nga, kung mahimo pa, wala lay simana na lay marima, kita na muna sa itya makabali na namo kay. Andam gid ang katawan din nga, maghawa na rin basta na ikaplasaran. Sa atong nagdawag ko kang Mayor Celso Regencia nga atong butang nga mayor nga makapasalitate sa daan o among kabalinan. Doon na nakaduol na ba mo noy personally ni Mayor Celso Regencia kalambigit ni ini? Lami plano ganina pero medyo na kung siya may sagamay kinay naabot po itong membro sa UMAP o sa naabot po lang kinit medyo lalangan wala may kaato kasi May yung personalon po si Mayor because I know napon ni kasing-kasing si Mayor. Si Mayor gikan po siya sa kabus, no? Naanin siya kasing-kasing maminaw. Ay naamagod sa iya ang tanang gahum karon no, Noy Orle, no? Pagkatinood lang kung ang mga leader sa usa ka syudad, usa ka lungsod, usa ka local government unit only have the heart and the passion to implement the law. Wala kita ni mga demolisyon manghitabo ba nya bisan kining ato mga tag-iyas yuta malipay pud ni kay kinsa maguyganahan pud magpabilin ang yuta nga watay titulo di ba manghita mo yuta ato mo ning gimbutan is balaod nga ato mo alokarta mo appropriate ta tagaan og atensyon kini kay mao may nagagunit sa budget ning ato mga official hopefully no mamudako-dako na ang ilang kasing-kasing para sa kahimtang sa mga kabus sa syudad. Oo, ginaturi mo rin pinaka ilaon tang unahon na ati manong kini mga kabus. Sige. Anyway, kumusta man diyan oi? Wala lai, wapay lai mo sulti sa nang paning, okay ra? Wala na medyo si at among sirip may huli na dito sa pero nag-break pa siguro siya, abot lang bumabalik to siya karon hapon pero medyo malinaw na attorney, wala na eh. Medyo paras gahapon na medyo tense. Medyo may pagkaharas pa. So wala na to, okay lang to. Yaya na guba sa ilang mga animalay. Dahil yun, ang umak, mayari din na historia may. Kupin sila katong historia ni Kapitan sa ilang na buwan para lang papalo no, pamiti lang sa mga nagubang malay. Sige, so salamat kaayo, good luck na tong tanan. Good luck ninyo, good luck na tong tanan diyan nung Orle because I know laumi nga naagyot ta kanunay labi na lain naman ning panaw na human naman tong legal niata sa panaw sa political na kini nga panaw nga paninglo nato pinaagi sa political power sa ato mga leader ang ilang obligasyon sa balaod nga muhatag sa relokasyon. Daghang salamat po diri. Salamat ko sa exercising nga nakahatag dito. Way nga madunggan na mong mulo. Pinaagi niya ni kung wala din exercise siguro dili kayo
agad among ulo siguro ang si ang atong mayor karon nagpaminaw sa DXIC klaw tunta maka pagkapaminaw siya o matagaan niya pagtagad. Ato silang ko ano eh, ato silang kulitun mo, nagiingon ako sa akong higala si Mr. Roque, ang chairman sa Housing and Resettlement Office, akong gibauran yun eh, pasailuad yun ko, kaya ako yung kanunay nga magsamok-samok para sa mga taga-Purok Madasigon, para naman lang mahimo na ang guluhaton sa syudad alang sa ilang relokasyon. Ah, sir, ato rin, nagagay, salamat, gana. Salamat kayo ng Orly, sulayan itong tawag ron si Mr. Ray Roque. Salamat kayo, Orly Oday, diha sa Purok Madasigon. Thank you, no. Okay, dagan sige, salamat po to. Thank you. Baka naman isang araw kayo doon. Si Ricardo Pampilan, ni anhi man ni nato ato pang manggang Nobyembre ni anhi Ricardo by Ricardo, no? Nobyembre 4. Nobyembre to problema lagi wa pud sil duha ang kontrakto. Ah, wala ano no, wala bayari ang imong balay giguba. Wala. Okay, lain pud demolition. Demolition tungod sa project, sa project sa Ricardo. Ikiparko ka ng kuan man na siya ni Ricarte, kuan man na siya no, kanang mauman na ang Iligan Bukidnon Road no? Oo, oo. Naigo ang imong balay. Naigo. Dahil naguba. Supposed to be bayaran because ingon man ang balaod, no private property should be taken for public use without just compensation. Pila to'y kwinta sa bayad no Ricarte? 68. 68 niya. Kumusta man? Nabayaran na ba ka? Ang nakuha na ko, kuan, 48. Naibalance? Naibalance, 20. 20, okay. Noon sa may naitabo sa balance, ganin balik magkakaroon. Abi man ako itong nabayaran ka na tanan. Imbalik ko karon, unya si Michael, hingon si Michael nga, ayaw nagbalik-balik. Kisa man ang Michael? Si Michael De La Cruz, engineer. Engineer Michael, kinsa man na siya? Unsa may iyang posisyon sa gobyerno? Kuan na sa kuan, iparko sila. Ah, siya mo oy project manager tingali, no? Sa Ikuiparko. Ang manager ana si Kuan Fernan Asiro. Alagi unsa may iyang papel diha kini si Michael? Murag kuan na siya ni kuan ba ni Asiro. Luyo-luyo. Luyo-luyo na niya. Ah, okay. So pero mao lagi unsa may sulti nila nga nila makumpletuhi pagkagbayad. Oh, so, ingon ang iyang kuan niya diha ni Fernan, ingon si Fernan nga ako na lay mo follow up dito sa kuan DP kay dili ihatag ang deed assignment. Unya pag kuha kay pila na kabulan wala gyud gyapon ni naron ingon siya nga wala pa makuha nako kay kuan dayon di di nakapabalikon. Oh, sige anyway, at least padayag nimo ni karon, padayag nimo na imong kahimtaahan naman ka nagpuyo ron Ricarte. Asa naman ka nagpuyo? So ala sa kinaubsan gyud nanpo kay balay imo na lote. Oh, imo na lote. Oh, ah, good, very good. Imo ba gyapon lote itong naagian nga gitukuran sa imong balay? Dili. Nakadaplin kasada. Oh, daplin sa karsada. Maoy akong gi kwantong tag-iya nga. Sige, at least na anak kay balay imong lute. Kapag karon ang problema lang ang balay ronon sa Danios nimo, napa sila balance 20. Sige, so hulata lang og dili gali pwede mo nang ipatawag sa kapitan og balik diri mauro mo gini atong matabang nimo Ricarte, mauro mo na atong matabang nimo nung Ricarte nga kuan lang kanang makatingog lang jud ka diri. Ano, padayag nimo ba? Kay lisod ba ining di kagawas nga pagbati. Pero tigi man ang pagkalisura ka nako karon. Tinuod. Kay gani pag adto nako niya. Ingon ko nga i-2000 la kay akong ikuan sa resita. Kay na titanos ning akong TL nga nasamad. Unya kay ingon man siya nga wa ila ing kwarta. Kini ra sa kalibo. Okay. Tigidawat la nako kulang gid ang pagpalit nako ron. Niya nga ingon man si Michael nga ay sig balik-balik ha. Anong di magpapabalikon nga napa may Michael, sa tagawa ni Michael kisa to'y De La Cruz. Michael De La Cruz, no? Dili pod ma, dili pod inga naon pagtratar, no? Istoryahon lag maayo, dili nga naon pagtratar. Kung pinood man o galing kino, nino, dili pod inga naon pagtratar kay napa na ba mo'y obligasyon. Then, lungsuranon ba yan, nino? Kung ang atong tuyo diya, public good, kita mga contractor man ta, nag-implement o public projects, atong atimanon, kini mga claimants. No? Kaya kanang balaya, God, wala masukod na sa assessor, kay unang gibuldos nila sa kuha. Taon po. Sige, balikin dito, Ricarte, at least nakapadayag ka diri, and then tell me, or maybe you can go to the barangay captain, basin makatabang dihan mo, aron ma-pressure sila, no? Dako maghahumahin mo ni ini. I-immediate mo dito sa lupong taga Pamayapa. Lamat kay Ricarte. Karon na ni Ron. Oo. Kuan. Wala na sila ron diha. O asa naman? Lakaw na puto sila sa kuan. O nga,
Upaulit lah ko sa sarugungon. Okay. Ayong balikan ako na kutro. Okay, okay. Kaya okay. Akong pahibaw undaan si kapitan nga. Unsa man ni kapitan? Patabang. Dakong katabang. Para ma-pressure sila nga mutuman sa ilang buluhaton, ha? Okay. Salamat kayo, Ricardo. Thank you very much. Salamat kayo. Adlaw kanatong tanan, kini si Pastor Kokoy Sabare sa Iligan May Pag-asa Kapa Movement. Kami, kinasingkasing naghangyo sa tanang hingkod nga magparehistro na sa COMELEC. Kami naghangyo usab sa mga rehistradong butante nga klaruhon sa COMELEC kung kumpleto ba ang atong biometrics data. Aron makabutar gayod kita karong 2016 elections. Ang atong boto may atong gahom og hinagiban isip katawhan aron kabuton ang gidambong kalambuan sa Iligan kay ang atong boto sagrado man sa atubangan sa Dios. Iligan, kini ang akong mga pag-ampo, may pag-asa ka pa. Kini ang inyong ubos na higala, Pastor Kokoy Sabare. Objection, Your Honor. See you in court for damages. Yabag kay Sko, gawara-wara o gasyagit-syagit man kod kadiha. Pasagdi lang ko tay, kay gabasa ko aning libro ni Attorney Verkim ko. Why manaog-daog kung why magpadaog-daog? Unsa ba di ay nang libruhan ni Attorney Verkim ko? Unsa may sod ana? Kuyaw ka ining libruhan ni Attorney Verkim ko tay. Giiluhan ni og balaod og yanong lungsuranon na adinhi ang tanan natong katungod dinha sa balaod tay. Og di na tamailad og madaog-daog pa. Bisan pobre tatay, power gya punta. Mone giingon tay nga, vigilantibus et non dormintibus. Ah, kuya, wagod anang libro ha. May hurim-hurim man. O niya, makublanta na. Ha, papasaha ko rota na be. Ay di ilang kay kana tay, naapay laing bagong libro nga gisuwat si Attorney Verkim ko. Libro sa barangay, giiluhan kini ug balaod sa malambuong barangay. Nindutal gya aning libro ha tay. Kung makabasa taani, lupigo na natong dibati ang atong kapitan ug ang mga kagawad tay. Ah, pagkanindot ng mga libruha ni Attorney Verkim ko daw, ma-MA na taani, Isko? Ha? Unsay MA tay? MA God, murag abogado. Isko? Isko? Hoy, Isko? Asa na kang amawa ka ha? Nga nung nibiyaan ni mong labanon, asa na ang libro ni Attorney Verkim ko? Nganong imo lang gidada? Wa ka malang ginako. 9262 ka na ko urong tawana ka. Day, day. Taon, day. Agoy tay. Antay baw silo. Haskang kuyawa tay. Diha na ka tay. Di makaya ning asawahan ni kay nakauna ni basa sa libro ni Attorney Verkim ko. Ah, M.A. po dahi ng asawa ni mo do. Murag abogado. Ay di kay M.A. tay. L.A. pag yun ning asawa ha. Ha? Unsay L.A.? L.A. good. Labaw pas abogado. Duha ka mga bag-ong libro sa balaod nga binisaya. Balaod ug ang yanong lungsuranon ug balaod sa malambuong barangay. Sinulat ni Attorney Verkim ko. Mapalit din mohari ang dautan kun dili mo tingog ang katawhan. Tingog sa Iligan! Tingog sa Iligan! Kini si Attorney Zal Dilim, President sa Integrated Bar of the Philippines, IBP Lanao del Norte Iligan Chapter. Mauawag ko sa atong mga butante na magparehistro o magpa-update sa atong voters data sa COMELEC. Ang pagparehistro o pagbutar sa eleksyon, mao'y labing taas o balaang katungod sa katawhan. Kini mao ang atong gahom aron himuon ang kausaban ug kaugmaran sa atong katilingban. Magparehistro kita sa COMELEC alang sa 2016 elections. Ato usab nga siguruhon nga kumpleto ang atong biometrics data sa COMELEC. Kay dili gihapon makabutar kung kulang kini. Maghiusa kitang tanan alang sa bag-ong Iligan. Let's register as voters for the 2016 elections. Let us make our votes count. Let our voices be heard. Thank you. Salamat kayo sa Tita Fanny's Limpo and Chicken House. The best limpo in town. Nada sa Kunson Street. Salamat usap kayo
sa Kriska Garments, alas sa inyong mga pinilahanglan sa mga office, napipatay o mga office, school, and sports uniform. Di halamang sa Kriska Garments, sa New Frontier Subdivision, pinaagi ni Engineer Sendik Fernandez Campilan. Bato sa mga pasalamatan, si Attorney Ed Gardo Prospero, Attorney Ed Prospero. So, atong pasalamatan, si atong pasalamatan, Attorney Sal De Lim, of course, Joseph St. John's Bible Shop and Beauty Shop na mahimutang safely and conveniently at the side of the St. Michael's Cathedral. Ang Rosalinda Roquelias Junk Shop diha sa Samburun, Linamon, Iligan City. Aso ito ato sa mga pasalamatan, Rosalinda Roquelias Junk Shop sa Samburun, Linamon, Lanao del Norte. Atong pasalamatan ang Reds Beach Resort under new management. Subo nato Reds Beach Resort under new management. Pasalamatan usab nato ang tapeless recording ni Sister Padilla alang sa inyong mga panginahanglan sa mga audio services o recording audio services. Diwa lamang diula si Mr. Cesar Padilla. Attorney Ver Kimco, ang tingog sa iligan. Tingog sa iligan. Okay, atong ang atong pag timbaya o happy fiesta o mga adlaw, bispira sarong gabi. Happy fiesta sa atong mga kaigsuunan diha sa Purok Madasigon. Salamat as tanan. Pasalamatan nato ang Dios, pasalamatan nato ang Santo Ninyo tanan. Thank you very much. Salamat kaayo pod, no? Sa tanan nga mga butang na hinabo sa atong kinabuhi ang Dios anan ay tuyo. So karon na ay relokasyon. Maayong butang na ay relokasyon ato ng sinlun ug ayo gayud Hinuon. Uwaga na to. Pag takop na to niling atong programa mga higala, karon ipahibalo namo nga na kaninyo ang kumpirmasyon kung unsay aksyon nga gihimo sa gunian ni atong miaging mga adlaw at daghan mang gaingon ato nga dili gyud angay nga i override o bakuon sa sanggunian kadtong veto nga gipakanaog ni Mayor Celso Rahin sa kadili gyud ni para lagi sa para ila ra lagi gyud ni 49 million no mao man ang tinubdan sa korupsyon og mga tinuto sa miaging administrasyon. And then here comes they are inserting this again in the budget. Di na tamo issue og legal ba ni o illegal ba ni, ang issue na lang dire is it beneficial to the people. Beneficial ba ni? Dili. Di gyud na ba? Wa gyud na kapainan kortaha. Mahurot malaw na nila sa ilang kaugalingon na nilang paharuhay buha samtang naglisod ang katawhan sa iligan. What will we do with this? Unsa kay ilang aksyon kagahapon? Kagahapon, session nila. May bawaan na ito ni. But anyway, I'll try to call on the chairman, no, the head of the City Housing and Resettlement Office, si Mr. Ray Rocky, ato ipakumpirmar tong mga development sa preparasyon aron paghatag og relokasyon ng ato mga kaigsuunan sa Purok Madasigon. Dili lamang sa Purok Madasigon, sa Purok ilang-ilang katong nanghitabo nga demolition ng taneto ni Agil Desembre. Pasalamatan wa madayon. Pasalamatan po nato ang tag-iya, no? Pasalamatan nato ang tag-iya sa maong luna sa yuta nga kuan po kining mihatag po pagsabot. Salamat ta. Ingana na lang unta, no? Bigay-bigay ba kay kinigong mga luna sa yuta? Kuan man eh? Kining dilip man ay ato, good, no? Libre man ang gasa sa Dios. Musugutak sa dilip, sa kapila ta katituluan na biyaan ta mana kay mga matay, matantanan. Muning ambitay unta, pero dilip po angay nga ilugon ang yuta sa lain. Muning kasagaran sa ato mga informal settlers, wala man ay tuyo ba nga magpabilin diya. Ba, wala gina sila choice. Because their stations in life did not allow them a wider opportunity to acquire lots of their own. Dili na ba sa yun mangingitag luti pagkakaroon mahal na kaysa nga tanan. But anyway, anak nga punto karon mo ning naatay balaod aron mahiluna, marisulba kining mga land problems. Like for example, kining mga informal settlers sa atong mga kayutaan, kinahanglan nga ang gobyerno mo intervenar. That's the reason why the law mandates and commands
local government units to intervene, to pass appropriations, and to establish a system and plans for the comprehensive relocation of informal settlers in their jurisdiction. Pero ang problema lagi, wala man himo ang syudad. Iligan lang, purbida ng Iligan pagkakaroon. Sa pagkadaghan-daghan sa pundo, pagkadaghan-daghan sa mga luna sa yuta nga gipanag-iya syudad, wa yung kabalo o wala yung in-town mahira kining mga plano sa relokasyon sa atong mga urban poor. Every time na ay demolition, maglusod niya pong pangitag asa ang relocation. Gihan ay naman ta na madugay na kayong balaura ba? 1992 nako, 23 years sa balo. Hangtod pagkakaroon, wala niya pong mahatagi o kinabuhi sa atong gobyerno. Maulagi, kay kasagaran maatiman sa atong mga opisyal kana mang ilang personal na interest. Kining interest sa kinabag-an nga maura ba ni makapadaog nilang eleksyon na kinabag-an kabus, kinabag-an walay mga balay, mga yanong tao. Di man, mauna-unaan naman yung mag-eleksyon na pun. Muna ka rin, akong hangyo sa tanan. Saan mga miyembro na ito, isang guni ang palungsoy sa buhay sa suruh. Sabi, ako kuno ninyo, bi. Di lamang isyo sa mga sandong. Bisang, di na isyo kini sila, mga sandong victims po ni, pero di na total damage, no? Ang issue niya, doon ninyo, biya mga komunidad, tanawa ninyo mga pag-antos sa atong katawan. Iba makita ninyo, pagkadako mo dahil sa among buhaton pa dahil. Basta ka tuyo mo, paruhay lang mo. Ang iyong tuyo niya, ah, committee services, pork barrel na mo, tikbas lang ng amo, bahayahay mo, kunsihal mo din na, mautaw na eh. Mga bulak-bulak lang ang inyong mga benefits. No? Mauna kung, mauna nga, ang apumanagin ang mga kabus, ang katawahan, ngaliin ka mo alagad. Kamu alagad. Di kaya eh. Magpabinipiso, magpaharuhay mo anong 49 million. Eh mga constituents na nagbutar rin nyo. Wagali. Saktong pamaho, pinuto, pinihapin. Wagay kabalaw, wagay luto. Wanyo ating mana. Ah, grabe naman po, no? Muli, buhat sa tingog sa Iligan. Ang ating mission, ano, just to consistently disturb the conscience of our leaders para himuun nila ang ilang trabaho. Huwag may lain makahimu. Ano sila may nagpaako-ako mo. Sila may leader, sila may naan nila ang binili ng pundo, naan nila ang sistema, naan nila ang talang na resources to do this. And that is why, again, again, and again, ato silang pahinungduman nga, hinuha na in town ang inyong mga buhaton. Okay? Usmurato, purok mo na sigun, purok ilang-ilang kamo nga mga kaisuunan nato ito nga nasa usamang kahintang. Ay mo, kwan, ay mo kawad ipaglaon, no? Ay mo kawad paglaon. Life goes on. Padayon tas kinabuhi na ay relokasyon. Magbinuutan lang ta. Padayon lang tang magkugi. Bisan, pubre, basta happy. By the way, kung permado tao, hapit naman ta kay 5 minutes before, kwa naman, 1. Kung permado, override. Agoy, basura ang dito. Ni Mayor Celso Urgencia, di basura. Sabi mag-gibali ko sa sanggunian by a majority, no, unanimous. Sila tanan, way palag, sila tanan. Gusto yung egg, local pork barrel, ginoo ko eh. Pagka wala na may sensibility, oy. Hindi naging mumaluoy. Hindi na pang mumaulaw niya mga taga-sanggunian. Napakamuinawang ika-atubang sa katawahan sa Iligan. Diba? Anytime, hapon na namang eleksyon, makaroon, hindi mapakita. Pero magkabuhin naging eleksyon, bay. Napakamuinawang ika-atubang, bay. Napakamuinawang, ang Supreme Court nag-inguna kining pork barrel, tidap na. Illegal na. Ang tidak gali, may parang project na ba? May project ito, may project tayo ang tidak. But the Supreme Court said the system is corrupted and is illegal. Now, na may awat-awat sa inyong tidak, ikatawag ninyong committee services, nakapalimus naman sa miaging na pulo kapoy, sus, ginoon by the hundred of millions, pila nakakabilyon ninyong, pamilyon ninyong, na mga bilyon na maulmus ba? Ipangmus sila ng mga tawahana, why proyekto makita? Kini pang committee services o kinigitawag nila ng Legislative Enhancement Program. Nga wag yung proyekto nga gi-appropriate kini. Nga wala yung destinasyon ni ba? Labaw pa ni mo nang pork barrel din na pwede o nga kamadiri. Di na pwede. Di na pwede. Di na pwede ng sistema habaw. O nga di gapong mauwaw. Di magyapong lagi di mauwaw. O nga magbuha po doon. Wala na gindoon mo eh. Pagbati bisan gamay na lang. Meaning, wala na lang unta. Kuha na lang unta ba? Kanang decency na lang unta gabi. Wala, man yun. Now, unsay ang albihaton sa katawahan sa Iligan. Tulog din inyong pagkawala na ipaliwi sa atong mga biyempo sa gunian prehonsod. Unsay mga remedy nga mahimo ni ini.
mauri ang atong padayunan paghisgot ug ma. Wala na tay panahon kay suyunan. Salamat kayo. Usbon nato, pasalamatan nato. Si Attorney Ed Prospero sa Court for Justice, Attorney Saldon Lim. Pasalamatan usab nato si Pastor Kukin Sabari. Pasalamatan nato ang Joseph's and John's Bible Shop and Beauty Shop. Pasalamatan nato ang Chris Cagandes diha sa New Frontier Subdivision, pinaagi ni Engineer Cindy Fernandez Campilla. At Tito Tanis Limpo, ang chicken has the best limpo in town. Brights Beach Resort under new management diha Santa Filomena, and of course Rosalina Roquillas Scrap Buyer diha sa San Bruno, Lilamun, Lanao del Norte. Kini na usab ang imong kauban sa justisya, si Ray Tinko. God bless, praise God, Pete Jr. Inyong nabati si Attorney Ver Kimco, ang Tingog sa Iligan. Tingog sa Iligan. Hangtod sa sunod higayon, Tingog sa Iligan. Pagkadaghan sa lahing mata, nga nangandoy pang matulo, kay matamis pang magdanggo sa mga dili tinulo. Saksi sa kamaturan, mupiyong lang kasagaran, umaantos lang nga pasiyan. Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1, Tatak RMN. Sabog tungtuyo na kami makaalagad kanin, among gituyo pagmugna kining tulunganon. Kini ang akong suliran na pagatambagan nila. Ako si Dr. Randolph Marana Libres, nga mo paambit kaninyo sa solusyon sa mga problema ilabi na sa punto medikal. Uga ko usab sa Attorney Elaine Bathan nga mo tabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibog nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkailugso ng kalibutan, di kalungoan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong nadlang panginabuhulian. Aba na din ang suliran na dili naman mapasam na ikaw ra. Nagkinanglan kagkatabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinanglan kagkahayag na may ulandag si mong unahuna. Ang tulad ni ini, natawag kinagatong tulumanin na naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbunduwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kun aduna kamoy suliran nga nag